Mga igsoon sa makausapa, maayong buntag kanatong tanan. Ang atong ibanghilyo naghisgot kini bahin sa pagkabalaka. Apan tungod kay tawahanon raman kita. Mubati gayud kita niining mga kabalaka. Labi na sa mga panahon nga adunay atong madungog nga mga dili maayo sa atong kinabuhi. Ang pulong sa Dios sa atong ibanghilyo nagahisgot kini bahin sa pagkabalaka. Ang kahayag ug ang kangitngit nga bahin adunay katawhan nga nagpuyo diha sa kahayag. Aduna say mga katawhan nga gusto mupuyo sa kangitngit. Apan ang Diyos nasayod niining tanan. Walay nalilong niya kung asa kita nagpuyo. Nasayod ang Diyos kung unsa ang motibo dinhi sa atong mga kasing-kasing. Apan ang nagkinabuhi nga Kristohanon, malipay siya og magkinabuhi nga matarong og magbuhat sa maayo. Nagsunod sa kamubuton sa Dios. Kung ang Dios mao ang imong sundon, walay kadaot nga moabot sa imong kinabuhi. Sa atong ibanghilyo, tulo ka bahin ang gihisgutan dinhi. Sa Mateo 6, kapitulo 25, Mateo 6, versikulo 25, ngadto sad sa versikulo 28, ngadto sa 31, maura gihapon ang gihisgutan. Kabalaka. Atong mapalandungan ang mga pulong sa Ginoo nga nag-ingon nga dili mabalaka. Kasagaran sa tao maguol, mabalaka. Apan ang pulong sa Dios nagdasig kanato nga dili kita mabalaka kay andam ang Dios mutabang sa tao kun kita muduol sa Dios. Andam siya kanunay. Kung diha sa atong mga pultahan, sa atong mga balay, anaa ang Dios. Andam, sulod. Welcome. Kadinhi. Kung mutuman ka, musunod ka sa kabubuton sa Dios. Mga igsoon, dili lisod ag pagtuman sa kabubuton sa Dios kung pinaagi sa imong kasing-kasing andam ka nga mosunod. Tinuod, adunay problema nga moabot sa atong kinabuhi, pero ang pulong sa Dios nag-ingon, kung mutuo ka, madawat nimo ang bisan unsa nga imong pangayoon pinaagi lamang sa pag-ampo. Gitudluan kita mga igsoon nga mubuhat sa kabubuton sa Dios. Mubuhat kita nga adunay gugma sa imong gibuhat. Mubuhat kita nga malipayon diha sa pagsalig o pagtuman sa mga balaod nga gitudlo kanato sa atong Dios. Muduol kaniya apan pugni. Puyi ang balaang espiritu nga mubuhat sa imong kinabuhi. Salig sa Dios kay andam siya nga mutabang sa tao nga mangayo kaniya.
Nan karon nga nabati na nato ang pulong, dili na kita magbalaka kay ang Dios nagdasig kanato sa iyang pulong busa, dili na kita mabalaka kay ang Dios andaman sa pagtabang kanato. Kining mga butanga mao ang kanunay gitinguha sa mga dili magtotoo. Salamat sa Dios nga kita adunay pagtuo. Salamat sa Dios nga kita andam sa pagbuhat sa ipabuhat sa Dios kanato. Mao kinang ania kita nining atong buluhaton nga ato bitong mabati nga Sabado nga adlaw kinahanglan muanhi kita aron magsimba, magdaig sa atong makagagahom nga Dios. Mao kini ang iyang pabati kanato nga andam kita kanunay sa pagbuhat kung musunod sa iyang mga pulong. Ang Dios gugma. Gihatagan kita niya o kadasig sa matag usa-usa kanato. Aron makapadayon kita o makapangalagad kita ngadto kaniya sa kinasingkasing gayud. Busa ayaw gyud kabalaki ang musunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na pun ang suliran sa matag adlaw. Gidasig kita nga kinahanglan na aduna man kitay pagsalig ngadto sa Dios, kinahanglan atong puy-an ang pulong sa Ginoo. Ang pinakaimportante mga igsoon, tun-an nato kung kinsa pa man gani kanato ang dili pagyud mo ampo, maghanyo ko kaninyo. Tun-an nato kini nga muduol kita sa Dios, mainampuon kita, ang tanantang mga problema isalig nato didto kaniya. Ihatag nato kaniya tungod kay maura gyud kini ang yabi nga aduna kitay commitment sa atong Ginoo. Nga aduna kitay panagsandurot ngadto sa Dios. Kay ang Dios mutabang gayud labi na sa atong mga problema. Nag-ingon ang pulong sa Dios sa atong ebanghelyo, ayaw kabalaka. Kay bisan man gani ang mga bulak sa kaumahan gibistihan. Ang katahom sa mga bulak gihatag kini sa Dios pero malaya. Kita pa kaha nga gihatagan sa Dios og kinabuhi. Tun-an nato nga mangayo kita. Pero ato sang puy-an nga ang atong pagpangayo diha sa Ginoo makhimuot ang Dios. Atong tun-an nga ang atong pagahimuon subay sa iyang kabubuton. Mga igsoon, ang gugma sa Dios dili lamang sa kanato lamang. Ang gugma sa Dios dili lamang kay tungod kay mga matarong kita. Ang gugma sa Dios tibuok kalibutan. Gigugma sa Dios. Ngano man? Nganong makasulti ko? Nga tibuok kalibutan. Tungod sa ang Dios naghatag og kahayag sa mga matarong ba lamang? Wala. Makasasala man kita, matarong man kita, gihatagan kita sa Dios og kahayag. Ang pinaka-importante gyud mga igsoon, ang hangin dili nato makita. Apan kitang tanan nakabenepisyo niini. Kay kun ang Dios
Wala pasad mahigugma sa mga makasasala. Gipugna na niya ang hangin para dili musulod diha sa imong lawas. Kung wala na kini, human. Pero tungod sa dako og gugma sa Dios kanatong tanan, gihatag niya kana. Ang mga langgam sa kabukiran, nag-uma ba sila? Naghago ba sila? Naglupad-lupad lang sila. Nangita sa ilang makaon. Pero giandaman sila sa Dios. Kita pa kaha mga igsoon. Nga gihatagan sa Dios og kaalam sa pagbuhat og pagtuman sa kabubuton sa Dios kay maura gyud kini ang tuyo sa Dios. Nga kita musadmitar, mubuhat kita nga may pagsalig, may paghigugma sa atong isig katao, isip mga Kristohanon. Manghinaot ko mga igsoon, nga nining mubo na kong pagdasig, nga ato kining masilsil sa atong mga kasing-kasing. Ato kining mapanalandungan nga ang Dios maugayod ang tinubdan sa tanang butang niini nga kalibutan. Hinaot nga ang pulong sa Dios dili makawang dinhi kanato, maayong buntag kanatong tanan.